Hello mga igsoon ko din ni Kristo, may adlaw kaninyong tanan. Dinhi ni video ha, inyong masaksihan ang tingog sa katao nga nagapatambal kayong kunoli kaniadto og mao kini ang akong ginasaad kaninyo nga aduna ako'y ipakita nga tao nga mosaksi gayud sa kamatuoran. Mayahag yun nakita ang panagway ni Papa Jesus kay Uncle Noli samtang kini nagpatambal kaniya. Kasama sa giingon ko kaniadto nga si Uncle Noli mo reflect kaniya ang panagway ni Papa Jesus og samahan tungod nakabuhat siya sa iyang kakuhan isip gigamit sa espiritu sa kamatuoran. Kini siya mao lamang ang akong nahigayonan sa pagpangutana ug dinhi inyong mabati nga nagasulti gayud siya sa iyang nakita ang kining bayhana usa lamang sa gatusan nga gipakita sa espiritu dinhi nining dapita. Og karon mga igsoon aron inyo gayud masabtan ang tanan ato siyang paminawon. Sultian naman po ni sila, kita naman sila, ito nga daw na ayaw po. So, pang kulnuli naman po, ipakita mo kung Papa Jesus, siya yun na yun. Yun si ang kulnuli, siya yun na yun. Nakita ni mo, buslot ang kamot, anak. Buslot o hayag? Hayag. Ang agtang niya, wala sa'yo nakita yung sa agtang hayag, yapon o wala? Hayag. Hayag ang agtang? Diri. Buslot? Hayag lagi kaayo. Yang buhok taas yang mga sanina maugyod kay Papa Jesus. Ang dagway ko niya Papa Jesus gyud mismo niya. Yang mga yang dagway gyud Papa Jesus gyud yang sinutan niya yang pag-istorya. Ang kan mong god man ang dili mong god murag dili siya si Uncle Noli nagkuan sa kuha ba. Pagkuan ko murag ito bato si Uncle Noli bato nalibog gyud mi pagulit na mo dinhi. Kung si Uncle Noli ba to? Pag murag wala na mana ang nakita na po na po ang naong na po ni Uncle Noli. Di na po siya. Pag gumana, pumanagtambal si mo. Pag gumanagtambal. Oo. Human og tambal. Balik na po siya pang Uncle Noli yang dagway. Reflect mo ka Uncle kay nagabuhat mo siya sa kuang god. Kumbaga pag gidawat niyang espiritu ba nagabuhat po siya, nagatuman po siya sa iyang sugo. Pagwali siya. Muna siya nga gipakita mo kay gusto ko siya espiritu nga kamo mismo mo pamatuod. Kay kamo man ang nakakita, kamo gyud masaksi sa uban. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanon nga video og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman nining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bago nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.